Unsay advantage sa pagduwa o mobile games? Sa ako is advantage kay mag-play ko games every once in a while kay kanang makawala siya kanang kuan ba mag-pressure sa kanang sa school. Napod kay ma-learn nga mga strategies unsaon nimo pag-win. Hi mga dongs, mga guys, maguban-uban na punta diri sa atong episode na kung ikaw ang pasultihon diri sa Bisaya TV Believe. Kini si Dongs Brian Merstil atong sugdan. Tara. Hi, say name na to? Hello, I'm Roslyn. Hi Roslyn, taga asa? Hipodromo. Okay, taga Hipodromo. Hi sa mga taga Hipodromo. Hello guys, sa mga taga-Hipodromo. Okay. Taga-USP diha. Oh, hi sa mga taga USP. Okay. Kung ikaw ang pasultihon, unsay advantages o disadvantages sa mga mobile games? For me, ang advantages sa mobile games is for fun, entertainment, leisure time. And disadvantage kay of course kana for example, ma-addict na ka og kanang mga mobile games kay dugay na ka makatug, di na ka makakaon. So sleep deprived ka nya imo pa yung health kay at risk. Wow, so dapat balance. Balance. Hi, unsay name na to? Rachel. Hi Rachel, kung ikaw ang pasultihon, unsay advantage o disadvantage sa mobile games? For me, ang advantage sa mobile games kay pwede ka magamit na nimo for pastime kanang wala kay lingaw, bored ka, so magduwa ka. Dayon ang iyang disadvantage pod kay kanang ma-addict na ka, so magsige na lang kag duwa, wala na nung kay laing mabuhat. Mo siya. Wow, kanang wala kay mabuhat, so wala. Kung kapuyan na ka, matug na ka diretso. Wala na kanang mga ang important things kay di na nimo mahimo. Bitaw, no, dili na mapasagdan na. Masagdan na. Kay magsige naman siya o sige naman siya duwa. Hi, say name na to? Rihanna. Hi Rena, kung ikaw ang pasultihon, unsay advantage or disadvantage sa mobile games? Ang advantage sa mobile games kay kanaging malingaw ta basta leisure time nato nya relaxing pud siya usahay niya. Ang disadvantage sa mobile games kay kanang usahay mahindrance na siya sa ato ang studies or sa mga buhatonon nato kanang magtinapulan na tatungod sa mobile games. Wow, so mga kanang maka-hindrance siya sa atong mga kuano, instead nga magtuon ka for quizzes, di ba? Wala na. Kay ma-enjoy na tag kanang duwa niya di ta kabantay nga kadugayan kay ma-addict na taan na. Hi, what's your name? I'm April. Hi April, kung ikaw ang pasultihon, unsay advantage o disadvantage sa pagduwa og mobile games? Para sa kuha kay karon nga dako wala na ko nagduwag ka ng mobile games, pero sa una ang advantage ako is lingaw gid siya. Number one gid siya, nga malingaw ka para ma-entertain ka ba, like kanang nakagiwat or kanang palipas oras ba, pero ang disadvantage ba niya is mukawat siya sa imong oras nga nagdako na ka karon nga daghan na kag responsibility or responsibilidad ba, mukawat siya sa imong oras niya. That's it. Hi, say name na ta? GR. Hi JR, kung ikaw ang pasultihon, unsay advantage o disadvantage sa magduwa og mobile games? Kanang makalingaw siya, makalingaw niya. Dayon ang advantage siya, makalingaw siya. Actually lingaw gid siya gid. Lingaw siya dayon. Ang disadvantage, mawala kasi mong focus. Example, nakailakaw niya karon nga oras, nakailakaw niya magdula kag crossfire. Ay, Sige. magdula kag Mobile game. Mawala jud kasi yung focus kay makalingaw mo gid siya. Makalingaw gid siya. Kanang for example, nakalakaw karong orasa, dayon ingno nimo nga unya na lang oy kay lingaw na kay ka or ginana. Dayon muna mawala na kasi yung focus. Hi, say name na to? Raven. Hi Raven. Hello. Okay. Kung ikaw ang pasultihan, unsay advantage or disadvantage sa pagduwa o mobile games? Sa ako is advantage kay kanang sa uban magud maka-relax as ako kanang nag-study pa man ko nya kanang mag-play ko games every once in a while kay kanang makawala siya kanang kuan ba mag-pressure sa kanang sa school kaya kanang mag-relax ko gamay then kanang muna siya nya napod kay ma-learn nga mga strategies unsaon nimo pag-win sa mga kanang kuan then ang disadvantage sa ako kay kanang dili ka manage sa imong time if nga na kanang ma-addict ka or kanang something like that nya kanang
mao na di nakakatuon noon or kabuhat og sa mga kuan makas imong oras instead nga magbuhat ka magtrabaho ka og mga things nga na mo na makalas imong oras mo na siya kung ma-think nga disadvantage lang. Wow, nice kayo no maka-learn kag mga strategies how to Yeah. win the game. No, nice kayo. Paano di mo sa real life? Sa ma-apply sa real life. Pero ang disadvantage is mao lagi sad na no mga maka Mahurot imong time. mahurot ang imo ang time. Hi, what's your name? Hi, I'm Maurice. Hi Maris, kung ikaw ang pasultihon, unsay advantage or disadvantage sa pagduwa og mobile games? So, ang advantage siguro is maka-help siya sa imo mind. Like, ma-alert siguro ang imo mga brain cells. Of course, kay makakon siya, makawala sa imong stress. Kay, of course, ma-enjoy ba ka sa paghampang sa mga games niya. Siguro ang disadvantage para sa ako is kuan siya inang makadaot siya sa imong health. Yes. Of course, kay mga radiation, if everyday jud ka mag-game, mag-play sa mga mobile games is kuan jud kanang imo health, like imo eyes, madaot jud siya. Yeah. Wow, ganahan ko sa brain cells. Wow, murag kuan jud kayo no ang brain cells murag daghan jud kayo. Pero mo sa lagi no mga matay sa atong brain cells. Matay. Mo alert atong brain cells pero mga matay sa kada. Matay pod.